Kasi kung wali tas pulo sa Ginoo niya. Kung wali mo, bumubot. Ito nga, una salamat sa Ginoo kung kay makaserve ng ta. Sa nga Sunday, nag-pastors donation may kanang Sir Joaquin, gamit sa Ginoo mga pastor, mga Bible student, kanang bitaw nasa lay nami kalipay sa kanang mubo lang ay gayon mo nga games ni nga ay service pagka man gayon ingon dito nga ang mga servant kuno sa Ginoo mga na sila serving servant kana bitaw ang mga servant sa Ginoo mo serve pud sa ubang mga lagad sa Dios dili sige ra bitaw pa-serve kay ngani mas Kristo para i-serve sa mga si Kristo para i-serve ang tanang mga tao na ihatag niya ang kinabuhi sa tanang katawhan. Amen? So, unang kuan ko di ay announcement sa mga mama nga gusto mo apel o dito maka-apel mo kay bakante ra gud pud mo kas-aron na siya may tabo Sabado karon nga pizza 20 ato sa Bilar. So ang paano na itabo Batuan, Bilar, Carmen ug Sibilya. Prihan na sa mga pastor. Yan na. Sabado. Si Red, pick up si Red, nagka pizza 20 unya. Uban ta padok ato sa Pilar. Sa uban nagudkod kay seminar man nakabahin o deacon sa Presbyterian mangod nga organization kini sa ato Presbyter means deacon, elder ba. So ang mga mostly nagdumala ang mga simbahan na mga mama o papa. Kaya simbahan mo dapat na ginay mga leader, dili pwede nga si pastor ay silbing leader, ulo sa simbahan, but mga kuan po gitagaag katungod nga mahimong leader sa simbahan. Dili mo na ingon sa atin nga pastor di para ba ko kayo kuan. Okay ra na siya at least ba nga magkarton bitaw ka unsa ni mahimong leader. Kay leader mo po kasi yung panimalay na simbahan nang lahi lang siya kadagan kag anak na imo nga lead. Kira ba? So pizza 20 na siya months ko balik next na Sunday. Kung wala, pwede ra kung wala, kung mas maayo og nahapon na yun si Red sa mga kuan, makapil ko no kung bakante. Kira ba? So mara man siguro to, so magsugod ta. So ang kulang sa Ginoo igsoon makita siya sa Mateo 5. So kani nga pasahe, ano siya? Kanang bugbog ni kayo. Inoon po, dagan man po mga simbahan nga sige guwali na ni Matthew 5 kining Sermon on the Mount aning panahon na si Jesus nagwali sa bungtod niya nagwali siya sa mga katawan igsoon. Matthew 5 gikan sa kadlang ubo lang atong basahon niya basahon lang nako siya padayon na nato balik. Okay ra ba? Matthew 5 ang the main text ani kaning nasa verse 11 ug 12 para mabuo lang kayo magpadayon ta. Matthew 5 verse 11 hangtod sa 12. Mateo 5 11 hangtod sa 12. Say amen kung ana kadiha. Amen. Ito basahon. Bulahan kamo kon biay-biayon og daog-daogon sa mga tawo og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Kamputa atong iduko atong mga ulo ug piyong atong mga mata. Ginoong Dios nga labing gamahanan among gipaubos sa makausalor ang mga pagbilingon ingon nga wala may mabuhat kung wala ka sa mong kinabuhi. Nami mga kalapasan Lord na wala na mo tuyuan nga nabuhat na mo or nabuhat din na mo Lord nga tinuyo pasiluba mi Ginoo. Salamat sa imong dakong grasya ug kaluoy nga pasaylo ka namo sa matakadlaw kami makalapas sa langit Lord. Ning kabuntagon tuguti o Dios nga imong mga katawhan maminaw sa mga pulong dili lang sila kundi ako pud Lord. Dili lang kutob sa information, dili lang mi magkat-on kundi amo pud maaplikar sa mga kinabuhi sa mga panahon nga problema mi Lord, aburido mi, o nagkani pagsulay sa kinabuhi to the point na ma-discourage na mi. Imong balaang espiritu mag-remind sa amo ang mga pulong Lord na naakas ang kinabuhi, hindi malimot nga wala mi naginusara. Daghan ming nag-find sa pagtuo o naaka nga Dios magtabang sa mga kinabuhi. Kung
ampo, gituyan, gisalig kanimong tanan, gipasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesus among Ginoo manuluwas. Amen. Amen. Maadong buntag sa mga kausan. Salamat sa Ginoo kay abot ni diri gahapon nga nakapintal kog mig katong Pastor Sao. Sana niyo mo dito kay bahala ito pagkakawanan basta kay nabutang kog pintal to. At least mga lilinahabo ang Pastor Sao. So nakapalit ko ni salamat po sa sige naghatag og mga ilang offering. So nagamit ko din yung mga kwarta. Palit nito og pintal o niya skin coat aron nga kini atong simbahan. Ano pag gamay. Kapo nagtambak ni bato adto. Salamat sa Ginoo ka sa kusog nga iyang gihatag. Amen. So ning kabuntagon kana tagyaw-yaw so ang title ning kabuntagon Happy Life with the Lord. So malipayon nga kinabuhi kauban ang Ginoo. Amen? So malipayon nga kinabuhi kauban ang Dios. Ningiasa pa nimong tapad og nagmalipayon pa ba? Nagkana sila naganguna or kapoy na gabi pod tungod sa kape kay kana bitaw nga biyahe bitaw ka nga kapoy niya inom kape sa Sikatuna. Dugay ko nakatog alas 2 tas kadlawon. Kaya bitaw naghanap ko na buhat god basa ko Bible minaw ko balik ampo na ko kay dito ko katugon tuyo na ko ba ko katog patara ko orasan alaw na 22 na oh no Lord pakatugan o Lord kay basi niya nagwali na ko ni matumbang ko kalit pa tong sa grasya sa Ginoo bahalag ko akong tulog bakod gyud kay daghan mi buhaton daos mi tubig andang mi sa simbahan nagbubot ko dili kay pay kabutangan ba pansalamat sa Ginoo sa kalipay nga iyang gihatag. Amen. So, malipayon nga kinabuhi kauban ang Ginoo mga igsoon. So, unsa man ning kung sa atong ibasa kanina di ay sa Matthew 5, makita mo diha ang word nga blessed or bulahan. Ikakuan sa gibalik-balik usa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyam. So, 9 times siyang gibalik-balik nga word kaning word nga blessed or kaning bulahan. Tanang ingon bulahan. So sa Griego nga pinulungan sa original nga meaning ani word nga bulahan nagpuluhan ni siya og ay meaning ani kay Makarios, tanang ingon Makarios. So sa English nga term blessed, happy or napaginiingon nga swerte daw. By the way, kung Christian ka kanang gi-encourage sa mga usa nga kung di ta maingon ng word nga swerte kay sa Bible wala man ning swerte kun dili kanang blessed ka kaayo. Di pa nanginan ka sa Ginoo no maayo si Lord sa imong kinabuhi. So wala nang swerte or kanang good luck sa imong pagkuan ana kundi God bless. Okay ra ba? Kung may biyahe, oy God bless imong biyahe ya, oy God bless imong pag-eskwela ana atong isulti. Amen. So balik ko na to word nga bulahan blessed from the word Makarios, happy, swerte or ang pagkamalipayon sa kinabuhi. So kung ang tao igsoon makadungog ang tao sa pulong nga bulahan, na yung mga tao mamingon sila kaning pulong kuno nga bulahan, ang meaning kuno ani kay dato. Nya mingon sila nga artista, dagag katigayunan, unya pwede pong ang tao nga bulahan, mingon sila nga kaning tao nga bulahan presidente ni siya. So muhatag ko ninyo og kanang negative side lang ha, wala ko ingon nga mao ang presidente ang mag-artista unya madato. But yung tanawon igsoon kung artista kintahay ka, mo wala ko nag-artista bitaw. No, bitsa. Mag-artista ka, limitado nang imong gikaon, limitado na po nang imong lakaw. Kung magikan ka nimo si Pastor Rodnel. Hala, di ba mag-photograph nimo unya, mudong kag mga tiyanggihan, di ba? Bro, di na kay ka free kay daga na magpa-photograph, daga na magpa-picture sa imuha. So nakita imong kalisod, unya stress kaayo ka, nakaimporta pero ana bang limitado ang imong kanang mga laglag sa kinabuhi. Usa pa ni anak, presidente kalaban di sa ulo. Dagan ta kay mugas ni Paro kay asa na namang 20 pesos nga bugas. Dagan pa kaaway sa China, laban ko sa ulo ni presidente. Kuna nga nindot siya pero anang sulti mo na kodaan kay ngani kalisod ang presidente unya og tay madato ka. Di mo na matilawan tanang pagkaon, maduman mo tanang mga resort, tanang kuan. Makaingon kasi mo kinabuhi, asa pa mo kumulong ha? Nga nadungan naman ako tanan, natilawan ako na ako tanang pagkaon.
Tanang hidaan ako na bang nahidaan? Hangin, utson, tubig. Ako na natilawan, di ba? Kayo dili nakamatangbos kinabuhi. Para ba og mga hindi jud ka og mas nindot pa nga imong suruyan. Nga naman sa kalibutan igsoon ang tao digid siya makaangkon og tinuod niya kalipay pag nanani ang tanan. Amen. So ingana lang na siya. Kumingon gani kag bulahan ang tao dato artista presidente, una-una sa una ang ilang kahimtang karon. Mag-research ka sa mga tao nga dato artista pa sa mga kinabuhi nila pag naa sila anak nga big sa ilang kinabuhi. Amen. Ingon sila nga kaning tao nga bulahan ambungan. Daghang anak. Matod sudya mo na palagi nga bisan pagkaambungan sa atong nga kinabuhi, kini atong lawas, malaylay na ni kalugayan. No? Kini atong yampingan nga mga lawas, mabot ang panahon nga paano kini mawala kini siya ang mautpot. Amen. Dayon ikaraganak di biya pod lalim ni nagkakanak sa mga tanong panahon na. So mayon ka og blessed gani nagkakanak ambungan ka. So imo makapangutanan gihapon ka tinuod pagayon. Amen. Napapangutanan ko taga sugod. So nay mga tao ingon nga pag bulahan kuno ang pulong nga madunggan nila ilang mahayang duman si Maria John. Ingon ang Bible, bulahan kas babae nga tanan. Kini yung word nga bulahan igsoon sa akong ingon ko pa sa una, dili ni siya nagpasabot nga gisimba na nimo ang usa ka tawo, dapat na siyang taho o simbahon. Kasi ilang ang kultura pag ingon kag bulahan sa usa ka tawo, bot pasabot kung sa inato pa ning istorya surtiha jud nimo kay natawo nimo ang manluluwas. Di ba? Mura kung naugitahay og kining kung sa lain pag natawo si Jesus, lain po nang ilang taor o simbahon kay sa ilang panahon bulahan ka o syurti ka naman naabi ni mo tao ang manluluwas. Ibutang ko nung nato og ang presidente o pinakasikat na tao sa kalibutan anak o puyo sa inyong balay. Di ba? Surtihan, di ba? Surtihan ba yun naman? Mas pero Pasko na puyo sila made na senator mo ba? Surtihan, dumihan kay Bapo, kinanyang medyo nakasabot mas punto mga igsoon. Muna nga, dili lang si Maria nagtuko nga dili lang si Maria ang bulahan kung dili kitang tanan. Nga naman ingon ang Biblia igsoon Matthew 11:28, bulahan Ginoo ingon si Jesus ang mga tawo nga namati og nagtuman sa akong pulong. Kung pasabot kitang tanan dai swerte kita punuhay or blessed ta malipayon ta pag naa nato ang Ginoo sa kinabuhi. Amen. Ingon ang John 17:3 nga this is eternal life that they may know you. Sa Bisaya pa ang kinabuhi walay katapusan nga ang tao makailan ni Ginoong Hesukristo. So dili lang ka magmalipayon kung mudong na ka sa langit, kung dili malipayon na ka pag nasa Kristo sa imong kinabuhi bisag wala pa ka sa langit. Di ko ingana ang gani kung gidawat mo sa Kristo nga Ginoong manluluwas patay na kanitso. Nakasabot mo sa mundo, di ba? Gidawat mo sa Kristo nga Ginoong manluluwas. Ngayon si Lord patay na kakaroon pastorot na. Ano man? Ang kinabuhi malipayon ka na mas langit. So kaya nga na, ano galing, sa dahil gidawat, sa Kristo, patay na kapag mamantog dawat, wala ka matapat yan naman. Nagtuo ang Ginoo mga igsoon, nga sa dahil na kay Kristo kinabuhi na kay tinuod niya kalipay. Amen. Sinasi magkapagbi nga si Kristo ang tinuod niya kalipay. Kaya na yung sa ka-writer na akong nabasa, igsoon, hilig mang basa-basa ang libro. Kanya na yung sa ka-writer na nag-ingon, being happy is not how much you have, but how you enjoy it. So ang kalipay ko na igsoon, dili na siya nagbase kung unsa ang naani mo. But ang tinuod nga kalipay, di unsa nimo na pag-enjoy na naani mo. Nakasabot sa punto, nga bisan pag naa ka ng butanga mga igsoon, unya wa nimo na gigamit, wa nimo na enjoy, useless kayo. Unsa may pinakalami nga pagkaon para ninyo? Sige, tingog. Kita mo magsimbag mo tingog. Nasa man? Sige na, sulte. Ako na lang po eh. Pabutan na itong carbonara. O rito ko titsa. Nasa yung carbonara. O niya, kung dili niya ni kanon, magmalipayan man siya, dili. Dili, di ba? Unik punto. Bisa pag nani mo pinakadabes ng pagkaon na paborito ni mo, hindi mo na kanon, dili yung ka magmalipayon, nga na ang kinabuhi. Dili ni siya sa kadaghan na ang naani mo kung dili, kung nana ka ang butanga, itagaan kag pangunahon na sa Ginoo, may mo kontento na
ma-enjoy nimo ang naa sa imo. Mura ko na ang cellphone. Sige ka upgrade ang cellphone unya, sige kang pangandoy sa wala na nimo. Unya kanang naa nimo wala nimo ma-enjoy. Hala na po iPhone 13, na 12 pa nang nimo. So wala pa rin mo nagamit, nangandoy na kauntigo para sa 13. Nya pag nani mong 13 na iba po 14 na pod. So wala mo na-enjoy ang naa nimo naman, sige kang pangandoy sa pang utang nga wala pa nimo. Hanap ko sa una, pag makita ako sa sapatos, sa pindot lagi na ito, paliton na po niya. Ano ba yan? Kaya doon ang imong gisot ng mga sapatos lagi. Sige na magkaguhaw na paliton mo na, karawan mo sa utang. Nga naman, ikson ang kalipay, sa ganito, dili itong kung saan naani mo kung dili, kung naani mo, imo nang i-enjoy mga ikson. Amin ba? So nakasabot pa ang tanan. Kung saan may mga gihatag sa Ginoo ikson nga dapat mo i-enjoy sa kinabuhi. Kinabuhi nimo. Hindi kasi mong lawas pe. I-enjoy ang imong kinabuhi. Kaning life igsoon. Sa ako pang gisulti nga dagan kay mga saad ang Dios sa Bible. Pero way saad si Lord nga mabuhi pa ka sunod ugma. So unsa may buhaton nimo igsoon, kintahay og mura kag naay cancer ka. 2 months na lang ang imo ang gitagal sa imong kinabuhi. Unsa may buhaton nimo samtang nga pa kinabuhi karon? Amen. Wala nga ang kinabuhi, so dapat imo nang i-enjoy. Dapat kanang pagbalik na kay tayo na magbalipayon gyud ka dili lang kay sige kag lambang, sige kag trabaho, sige kag mansin. Dapat tayo na mag-enjoy ka sa imong kinabuhi. Amen. Ipigas imong tapat din mo. Ano si kalipay? Enjoy ko sa kinabuhi. Okay, tapat din ka mo na lang. Enjoy po. Wala pa pildi bro dino. Basta ka na-enjoy ba? Dili man ingon nga mudaog jud ka dapat dili basta kay bildi daw basta kay nalipay kasi mong ibaw ay importante. Iba nang God kay duwa niya kung mapildi na magmaoy na ditso. Sa man gito mo mudaog or malingaw. Di ba yan ang puntos kinabuhi. So unsa man unsa pa may mga butang nga naa nimo nga dapat nimong enjoy kining time sa imong loved ones. Ang mga panahon nga panglaad mo sa imong pamilya kanang bisan asa pa nimong laagan pasalang kay mo sila magawas mo naman dili biya sa tanang panahon kauban nimo sila mabot ang panahon igsoon nga tungod sa Ginoo wala na ang mga minahal kinabuhi so mingawon amen ora lagi nagkaduol sa mga lalang kaya ni matong istorya niyo napabangtanan ay mingaw-mingaw na gamay tadi rin mingaw-mingaw pagita so unsa may mga i-enjoy nimo sa kinabuhi lipay ka, mag-exercise ba ka, tuwing umaga, parang katawan din ay sumiglam, kawas ka na. Kami karon before sa kasal, namin mga paanit exam, exercise ng duman, jogging sa plaza, kay amang nasabtan, kasi may paminaw o mga healthy ng mga forum ba. Ngayon sa dito nga, happy hormones ko na sa kinabuhi, kining exercise ng imong lawas. The reason why di ay nagsuon, sige tagkamupot, sige taga-stress kay, bakit na-exercise ba? Mag-bless ko pa ng mga mama nga mag-zumba ni klasa, bisa nagpo ng jamutian, eh, anong ingana pa man sila, o nga, wala naman tawag ni sila mga, di na dyan mada. So, ako na-realize mga, dili di po na ingon niya magpaseksi sila para sa lambanan, kung dili, healthy mo good siya. Kaya kining, ay hormones mo good sa itong lawas na pag mag-exercise ka, sinunod ka, magawas ang happy hormones di mo. Wala yung technique, so ano na nga, mga laki, bitaw, ano na mga laki, sige, lipay, kaya mga laki, sige, ano naman, sige, magpasingot, dog basketball, pahuway sa ta, sige, pahuway ito, dog basketball, ano na pahuway nga, singto na pod, kaya mo may kalipay, ano yung sekreto, igsoon nga, para pag malipayan ka sa kinabuhi, malintanin mo yung mga problema sa kinabuhi, have time na mag-exercise ka, zumba, baksin nyo, one, two, kung saan nakates, di mas pastor nga dapat sington na. Mamungay ka po niya, nagagapon. Kalitro ba? Ay, galit ka nagkuhan, ma'am. Kaya kagpalod sa imong kuhan nga, zumba ka dito ka. Kasi yung makuha ka dito niya. Ay, ganito. Yo, si healthy na kayo. Nakasabot ang tanan. Nung muna yung technique, wala kami ito pagmana mong kasal, wala na may time na may exercise kay, ano ito, para sa kasal ang matulong gibuha, kapag kasal mo ito, nagkapandi nga, exercise na mo tagbalik. Parang kung gamit itong lawas, paano ba ka nang hindi sige kaluya. Amen!
So na nga enjoy ang kinabuhi. Dili kay naa pa ka magbuan mo tiguwang na ka, nakakalihok. Nya igsoon sa diyang nga lagad ka sa Ginoo, i-enjoy pud nato ang atong relasyon sa Dios. Ano simba ka diri ba nga ana bitaw wa kay gihuna-huna nga problema sa kinabuhi. Kung naa magani ka simba ka diri sa akong gi-encourage ninyo nga ayo ibilin ang inyong problema sa balay o didal-an ninyo sa pagdayeg sa Ginoo. Kay nabuli niyo sa balay nga napay yung problema. Nagdoon yung dire malipayon mo nagabot sa balay na napay problema. Mano simbang kada dire na Lord kampo di mo sa Ginoo ba nga Lord ang problema pero malipay ko kay na mo kung ana kay saad nga imong sulbaron ako mga problema. Amen. Kung abot ka diri ay sige gunahon ang problema. Imo namang gisimba sa Ginoo. Karon time nga mo minaw sa balay minaw pas balay enjoy nimo ba? Kay suppose kung malamandungon igsuon nga daghang mga tawa kasabot yun nga nang musimba sila. Amen? Simba lang sila kay para sa tao, para ingon sa nagreliyoso, but i-enjoy ang presensya sa Ginoo. Dati mga panahon nga, mas malipay pa kung mag-cellphone sa makampo, malipay pa kung tanaw sa liga kasi magbasa ng Bible. Ingon sa writer nga, discipline is doing you don't like to achieve what you like. Kung gusto ka o mukabot sa kinabuhi, muhata ang buta nga dili nimo ganahan. Kay kanang buta nga dili nimo ganahan mo man mabatod nimo sa buta nga ganahan nimo. Kanhan ka kay mundo ug lawas, healthy ka pud ka mag-exercise, kanang exercise baya. Kapoy jam mo. Puri mo nang buhaton nganuman para ma-achieve nimo ang healthy lifestyle sa imong kinabuhi. The same pud sa sports, dili nimo makabot ang imo ang iba mag di pwede nga may mga shooter, nga may mo dribbler kung kay disiplina mag-practice. Amen. Ingana ang kinabuhi mga igsoon balag. Kapoy laay na mga lagad sa Ginoo pero dasigon mo nako nga bahalag kapoy balag laay kay ang presensya sa Ginoo maghatag man imong tinuod niyang tipay. Amen. Nakabangtanan. Sa lang sagit. Sige kalipay na gyud. Okay, padayon ta. So, matag ko yung igsoon sa itong pagpadayon o duha ka perspective sa kalipay sa tao o kalipay nga gikan sa Ginoo. Paminaw kayo ha kay basta niya og ma-misinterpret nato ba? Ari tao na sa tao sa perspective sa tao sa may mingon kag unsa ning kalipay or kalibutan nga perspective sa kalipay. Ang perspective sa kalibutan nga kalipay mao ni siya. Magbuhat og butang nga maghatag kalipay karon. So ang pangununa sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo nga ang kalipay para nila magbuhat og butang nga malipayon ng karon lang. Tanang ningon karon. So kining kalipay sa kalibutan mga igsoon ato inuman nga naa ni siya limitasyon. Kunya kining kalipay sa kalibutan makadaot, tanang ningon makadaot. So muna kung mga igsoon kay kung dili ka Christian, aminaw mga karon or kung dili pa ka Christian, ang imong kalipay gyud sa kinabuhi. Kung nakabantay ka karon lang ng kalipay ana. Kay mo man matapos ang imong kinabuhi, ang imong kalipay nga sige nimong gibuhat, wala na siya. Ano man? Matay naman. Na wa kay Kristos kinabuhi, wa kay kinabuhi walay katapusan mo nang dili jud ka mag-enjoy sa kinabuhi. Ano man ang kinabuhi sa kalibutan igsoon na agyoy limitasyon. Ari ka sa kalipay nga perspective gikan sa Ginoo. Kani kalipay sa Ginoo daghan isang meaning. Una-una ang kalipay nga gikan sa Ginoo dili makadaot sa tao. Amen. Kung Kristiyan kay so dili na jud ka mubuhat og mga butang nga makadaot nimo. Tama mga kalipay sa kalibutan kani magkagay, bisyo, ingana, magispo ba na sila. Di ba kaning mga butang nga kon gibuhat sa una. Pero kaning kalipay sa Ginoo mga igsoon, paati kalipay sa Ginoo nga makadaot. Tanan yung mga kalipay sa kalibutan igsoon, dili man gid ganitanan, but ang kalipay nila makadaot gyud sa katapusan. Pero kaning kalipay sa Ginoo dili makadaot sa tao, ikaduha kalipay nga paghangtod sa hangtod. Kay kung Kristiyan ka nakasabot ka nga ang pagpangalagad sa Ginoo, kalipay nimo, ayaw ka balaka kay dili lang kani ang kalipay nimo kundi hangtod sa hangtod ning kalipay nimo anuman ang may kinabuhing walay katapusan. Amen. Kining kalipay sa Ginoo mga igsoon gisaad ni siya sa umaabot. Unya kining kalipay sa Ginoo kalipay ni siya kung naa kay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Paminaw kayo ha. Makaingon lang ka nga ang pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon malipayon nga kinabuhi sa diha nga kay tinuod
nga relasyon sa Ginoo. Tanang ingon tinuod nga relasyon sa Ginoo. Nganuman. Kung basahon nimo igsoon ang verse 3 hangtod sa verse 12, kung ikaw ang maminaw o magbasa ni ini, mura jud ka og di ka kasabot og nganong kani ang gipunto ni Jesus nga magmalipayon kuno ka kung magpaubos ka, malipayon kuno ka kung nagbalaan ka, na kung tawhanon nga pag panabot di man jud ka magmalipayon ani. Una kay tinuod nga relasyon sa Ginoo, masaktan nimo nganong tinuod niya kalipay kung mga lagad ka sa Dios. Amen. Ngano man ingon ang verse 1, sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, ay kabalagan ako lang ni siya i-paraphrase parita madugay. Mitungas siya sa bungtod o milingkod dito. So nani siya sa bungtod igsuon, mialiro kaniya ang iyang mga tinunan o gitudluan niya sila niining musunod. Ngano man aning tayo mga igsoon nakita ni Jesus ang kahimtang sa mga tao aning panahona. Ingon pang verse 1, sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, ingon ang English, when Jesus saw the crowd, He had compassion on them. Naasay compassion sa ila. Ako nang mutulog sa pulong sa Ginoo. The same po sa mga pastor, mga lagad sa Ginoo. Di ilang minuwali igsuon. Anong goy, depende man na sa tao God. May mga tao God, moingon jud ko nga nagwali sila tungod lang kay para pangwarta. Pero kani Christian ni igsuon nga Kristohanon nga pagpangalagad sa Ginoo, dili kini siya pangwarta. Ikining pagwali ani nasabtan gid namo nga kaning pagwali sa pulong sa Ginoo tungod kay naay kaluoy sa mga tao. Amen. Ingon nga pastor, ako ang spiritual father ninyo, papa ko ninyo sa spiritual nga bahin mo nang magsige kong wali sa inyo bahala og kapoy magwali, kapoy magtuon, nga na bitaw magwali ko sa inyo bahala ko sahay dili ko ta ma-apply sa ato but akong gidasin gid ang kagulingon nga magwali ko naman na may compassion diha sa inyo. Amen. Tanawa ang verse 3 para mas makasabot sa akong punto. Bulahan ang niila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon kay maangko nila ang paghari sa Dios. Tanaw sa ni pastor. Kung di ka Christian, kung sa may makapalipay nimo, warta. Di ba? Kung wakay perspective diha sa Ginoo mga igsoon, kung naa ka state nga pobre ka, ang imong pangandoy jud madato gyud ko. Di ba? Pangandoy nimo makabanad sa kung afam. O sila pangandoy sa mga pobre. Nga Lord, nag-antos ko karon, hihilap mga pobre ko, someday manikamot ko Ginoo. Di man sila Ginoo kay seryosan sa Ginoo, manikamot ko para mahimong dato, para magkalikawas ko. Kwarta ang naa siya ng una. Sakto ba ko? Pero kung Christian day, kuno ka, pag nga ka sa state, igsuon sa kapobrihon, o naaman ka sa dato ng state, ang gusto sa Ginoo dahil nga naa kay kauhaw o kagutom sa mga butang nga iyas Ginoo. Man sila nga bulahan ang ila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhan. Kanabang nangan ba tayo igsoon nga naatay kagutom sa kanang papaminaw sa pulong sa Ginoo? Kay nagsaad man si Lord, pag ikaw kung ang tao nga muangkon ka nga wa ko'y kaalam sa pulong sa Ginoo bisag gamay, manang sige ko paningkamot ang Ginoo pulong sa Ginoo para makapasabtan ako unsa joy tumong ni Lord nganong ingani sa kalibutan. Kay bisan kami nga mga pastor, wa na pasabot igsuon nga masige ning wali ako nang nabasa ang tibuok Bible. Dili na pwedeng mundang ni basag Bible nga naman ingana man ang pagpangalagad sige dapat kay kauhaw gyapon kagutom gyapon ba. Amen. Muna nga nagsaad si Lord nga nga dapat maglipay kuno ka sa diyang mubasa ng Biblia, maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Ano man, may apil ka sa paghari sa Ginoo. Manang questionable ka ay igsoon kung Christian ka, wala kay gana sa pulong sa Dios. Para ma-realize na ito ba? Di pag once igsoon nga nangalagad sa Ginoo, questionable kuno kaayon ang tao, wala gyud ka uhaw sa pulong sa Ginoo. Di kung normal ka nga tao, mukhaon jud ka sa usa ka adlaw kapila. Katulog, napag snacks buntag hapon no, napay gabi midnight snack. Di ba normal sa tao nga gutumon siya mangita siya pagkaon para mabuhi. The same pod sa ato nga spiritual nga bahin. Munang
Sinsa kay sa storya, makaprangka dyan ang mga pastor nga, kung Christian dyan ka, dapat naadjud kay kauhaw sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mahalag, lisod, sa kasabot, na kay hunger ba? Amen? Dahil matapad na pa kay kagutom sa pulong sa Ginoo. Kaya mo kagalingon na lang. Number 2, verse 4, ito siya, bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Di ba murag lain kay sabdo no nga, bulahan man tong tao nga naglipay kay kung kaning tao kung nga nagsubo, lipayon sila sa Ginoo. Mo nang na kay problema karon igsuon, kisa kay problema na yung amen. Ayaw kabalaka kay mabot ang panahon na lipayon unya kas Ginoo. Kaysa nang naglipay ka ron nga, mabot ang panahon mag-antos ka. Mari point unya, humanta. Verse 5, bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibok yuta. Kung di ka Christian, sayon ba ang magpaubos? Dili. Sa barang asawa palandaan. Kining kami mga lalaki, maangkon gindi. Ako na lang, para ako'y maigo ako na. Sorry na God, mapaubos lagi ko as. Muangkon sigos akong kagalingon nga, garo na minyo naman ko. Dagkan sa mga panahon nga, murag na insulto ko, ang asawa. Pero nga ang Biblia nga bulahan ang magpaubos. Magmalipayon ang magpaubos. Kung di ka Christian. Dua palang tag basketball, masikan ka. Sumbago nito. Ay, dagang storya. Sa mangutan ko, napakay kalipay, gumana, napiso pa ka, nanumbag pa ka, na-eject pa ka sa duwa, di ba? Masakta di ba ang punto? Ano kas kami nyoon, be? Diba kung mali ka magpaubos, makiglalis ka sa mga asawa, ika-insakto. Do you think, magbalipayon ang inyong kami nyoon? Dili. Kung nangingin si Lord, malipayon, ganyan magpaubos. Balag, murag nag-antos ka kay, ako, insakto ko na magpaubos mo, Roy. Pero, umat mo na, di ba? Malipayon ang kinabuhi. Matod pa ni Sir Joaquin, happy wife is happy life. Pag imo ko naglipayon ang inyong asawa, ang gaminyoon malipayon. Ako gayon na mga babae sa tunon ha. Naalang yung hormone sa babae, igsuon nga murag di sila kasabot sila gaminyon mo nang ingana na sila. Munang as lalaki, kita kung ang dapat mo sabot sa mga babae. Di tungod kay sa tunon sila, ingana lang din sila. Munang dapat malipayon ganing magpaubos. Sakto gidi ay. Amen. Ingon ang verse 6, bulahan katong maningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbangon niya sila. Kana kunong magbalipayon ko nigsuon kani nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ano ba kung sa will ni Lord mo di tumanon sa tao? Di pagwas igsuon ang tao dili gid pagtuman sa will ni Lord. Kalaglagan, disaster di kapadulungan. Pero kanang magtuman ka sa kabubuton sa Ginoo, magbalipayon gid ka. Verse 7, bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Kita mga Kristiyano na itong kasing-kasing. Nga dili lang kasing dawat, kung dili, napote kasing-kasing muhatag sa uban. Eh, pastor, kung di ka Kristiyano, di ka malipay, oy. Kung malipay, mga kasing kaghatag. Sila, ako, hindi kamot, anin na ako, lang ihatag yan. Kung Kristiyano ka, nakasabot mga pagmuhatag ka sa Ginoo, muhatag ka sa kabos, balikan ka sa Ginoo o kuan. Dagang mga panalangin pat muhatag ka. Amen? Manang nindot ning mahimong Kristo ang magyatag. Verse 8, bulahan ang puti o kasing-kasing kay makita sila sa Dios kana pinungwa. Dili magbuhat og sala, dili magandoy og mga kalawbayan. Makita sila sa Ginoo, mahimong kang budong ka sa langit. Ana mga tao nang bay kana sige puro sala ana sa una-una. Unsa na pagkakita sa gingarihan sa Dios, ano man sala may lang gibuhat kanunay lang ginuna. So kita nga nagtuman igsoon sa pagkaputli, makita kita sa Ginoo. Verse 9, bulahan ang naningkamot nga magigait ang katawan, isipon sila sa Dios kayang mga anak. Verse 10, bulahan ang dilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay may sakop sila sa paghari sa Dios. Verse 11, ato ni dadaliyon na. Verse kanang 11, bulahan kamo kun biay-biayon o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa kinsay nakasuway diri nga sige og gilibak sa silingan, gisugsog, gibugal-bugalan nga oy pastor.
Gapon puro maniagi na sa kabatan nga among isya di ko musulti. Sa gamay ko ito. Kumusta man imong ibati pag sugsugon kag pastor nga na. Kaya mo po. Salamat sa Ginoo no kana bang kay kalipay pag sugsugon kaniya na pa kay sa mga tawo nga way Kristos kinabagwan ang alagad sa Ginoo. Pag magbuhat kag maayo, bugal-bugalan ka. Pero magbuhat kag sala, normal na sa ila, dili ka hilabtan. Ano man, normal naman sa ila ani magbuhat og sala. Unang ingon si Lord, dapat kuno kang maglipay, di ay ka ma-stress. Kay bawo ko nga sa matag meeting ani civilian, andi mga pangitabo nga nakadungog ko sa storya mga kaya itong mga meeting niya. Di ako din ang mga atake ng mga tao nga niliyoso kayo. Ang sulayan jud ka igsoon kung asa kaming barog sa imong gituuhan. Asway mo tino. Ani mga meeting niya tabangan mo mo. At ang point ko nga murag kag pinala mo simpa lang pastor kay sige mo inginion. Sige ra kong sugsugod, sige ra kong tabangan. Pero salamat sa Ginoo sa mga tao nga pag imong sultian sila manginganak na kita mo depend kasi imong pagtuo nga ano tayo lang tanay, ini ang mong gibuhat, mataro mong good ni. Sakto mo na mong gibuhat, ano mong ilabot man tayo. Dahil dyan mo tagkaluwasan mo nang, padahin na good ang inganak. Amin, mga igsoon mo nang encourage mo na ako igsoon nga. Ganang bitaw, yes, dili na ako makontrol yung ibation pag naamo na nga state. Pero sigon mo na ako ba nga, pag ay mga tao nga mabugal-bugal ninyo, mag-BBI sa inyo nga. Kini, usa rin na sa mailhan nga nangalagad dito sa tinuod ng Ginoo. Amen. Manapagsultian mo na usahay, palabay tunggan, usahay dili tingumantos, makasultigid ka, sulti sila pinagi sa gugma. Kini mo pagpagadto na mosimbahan atong babaw, tinarong man nga mo pa, sabtan po namo nga kini amoy binuang ang gibot sa pastor to, dili gibot sa Tigsabo, ing anak, kasi Pastor Jonas sa una, Tigsabo ko siya mo nang mulong ko sa contest niya. Hindako na mo na nahalin na ko dahil sa buong hindako na mo sa karon. Nga mga storya nga butang-butang sa iya bang nagikaon ko niya tanang ko rin hindako na sa Pastor Jonas. Sabi tao, kita nga mga lagad sa Ginoo mga igsundaghan pag yung mga paglutos na itong ma-encounter ang pangutana ani karon. Naglipay pa ka o nag-antos ka. Sa imong eskwelahan, sa imong trabahoan, hindi magkalikayan nga bugal-bugalan ka, lipakon ka. Pero paglipay tayo igsoon nga naman, dako ang ganti na to ngadto sa langit. Kaysa tayo igsoon nga si Jesus na tao sa kalibutan giingani pud siya. Na mga reliyosong tao nagbigay sa iya, nagbugal-bugal, giluan siya, pero gipadayon gyapon niya nga naman para nimo ug nako igsoon. Amen. Munang ayaw buhatan ninyo nga magpadayon mo mga lagad sa Ginoo dili tungod ni Pastor Rodnel. Ayo, nababangtanan. Padayon ta mga lagad sa Ginoo nga naman nakasabot ka sa kamatuoran. Nga si Kristo ra ang makaluwas nato dili ang relihiyon. Minaw kayo ha? Kaya mga simbahan mo karumingon sila nga magbuhat ang maayo para maluwas ta ang naglangit. Pautana kung ang imong binuhatan makaluwas nimo sa ato pa kita ni manuluwas. Di ba? Namingon sila nga relihiyon makaluwas, ang ilang simbahan kung makaluwas, sa ato pa, ang simbahan ay manluluwas. Kung sa kahiyon sa Biblia, si Kristo ang manluluwas. Wala ayaw kalibog. Pag ang simbahan kinamingon nga ilang relihiyon makaluwas, ay buuan na nga maglaro man sa Biblia, wala ningon si Kristo nga sa kasimbahan maluwas ka, wala man siya ang manluluwas. Kung nagmumag mo yun, ang simbahan na magbuhat, nagbahay para mudong sa langit, sa'yo, yapon. Kaya di man ikaw ang manuluwas. Kita gani ang ipakamatyan, kay luwason sa Ginoo. Kita na kayo manuluwas ng kulingon. Nakasabot ang tanan, ay kalibog si Kristo ang manuluwas sa atong kinabuhi. Amen. So, according soon, sa itong ibasa ganina, ako mo din soon, makatag lang ko duha ka points para mahumanta. Kung sa man yung tinod niya kalipay. Number 1, ang tilod niya kalipay mga igsoon kay pagpili. Sa gani, ang tinuod niya kalipay is a choice. Kini ko nang pagmalipayon igsoon na kinabuhi, pagpili ni nga naman. Ang kalipay mo igsoon dili ni sa mga mangitabo sa atong kinabuhi. Kaya bingon maganing ka ang kalipay igsoon base sa mga mangitabo sa atong kinabuhi. Kuan siya kining murag dili
siya hanap siya ba or dili siya klaro. Ano man, butang na to og ang imong kalipay. Magbase na sa mangitabo sa imong kinabuhi, kita gisugot ka or engage sa imong duha or kaslo na mo di ba malipay, automatic na kay kalipay no. Napapagtanan. Or kakasal mo di ba? Kalipay kay ka, sa kaslo mo na kay kalipay kay kasal mo kanang mga positive nga nahitabo sa imong kinabuhi. Hingdaog ka, di ba? Mali di ba? Martin malipay ka no. Pero what if may mong negatibo ang sitwasyon sa imong kinabuhi, magmalipay ba ka? Pati kung nabildi ka be. Di ba na, magbuol ka kayo. What if kung wala mong ikasal? Di ba ma-down ka? What if kung wala ka isugot? What if kung wala ka na-promote? What if kung na-disgrasya ka? What if kung agihakad ang gipangandoy ni mo? So kung ang kalipay, so magbase pa siya sa mahitabo ni mo, dili na ka magbalipayon sa kinabuhi. Kaya mahitabo nga manegatibo man ang mahitabo sa imong kinabuhi. Nakasabot pang tanan. Kung ang kalipay po nigsoon sa kinabuhi, dili po na tungod sa kahigayunan. Nga naman, ang kahigayunan, ingon siya nga nakapasar ka, na-promote ka, dako kang sweldo. What if kung wala na hinahitabo sa imong kinabuhi, be? Wa nakapasar sa imong giintrolan nga eskwelahan. Wa ka na-promote, gamay ang imong sweldo. Di ba, ang imong kalipay mawala sa igsoon. Ang tinuod niya kalipay, pagpili na nimo. Dili na mag-agad sa mahitabo nimo, o di na mag-agad sa kanang tsansa sa imong kinabuhi mga igsoon. Ang kalipay pagpili siya. Amen? Nakasabot na din sa puntong ang kalipay pagpili siya, dili sa magbasa sa mangitabo sa ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya nga nini siya, nayo sa illustration, nayo sa kapapa nga Arbana, you know ha? Nayo sa kabana igsoon nga nagampo siya sa Ginoo kay Christian man siya nga Lord. Kapuyan akong kinabuhi Ginoo, oy, inigmata na ko. Construction worker man siya. Adto ko trabahoan, init kay trabaho Lord nya kanang wa ko disnak sa mong trabahoan Ginoo muli kung kapoy kaayo nya akong asawa pa jud. Ngani mas igyaw-yaw sa ako Lord. Pwede bang imong bayloon ang among sitwasyon sa akong asawa Ginoo? Na ako mahimong asawa nako, na siya na po mahimong kanang bangyan gyapon mga mabaylo sila sitwasyon sa kinabuhi. Na ang trabaho sa niya, may mong trabaho sa asawa. Ang trabaho sa asawa, may mong trabaho niya. Sumoto ko sa kadlaw, gitubag sa Ginoo yung mga kampo. Pagmata niya, siya na igadigamo. Tutok siya sunan, pamahaw, niya. Iyang ihatod ang iyong mga anak sa ilang subilahan. Pag-uli niya, nagbugas siya sa pinangyapa. Pinabay naman sa sitwasyon sa asawa. Kung nakakaduhog mo niya sa storya, malamot kayo ni. Na mo itong kada adlaw mo, ibuhan ko niya siya magdigamos buntag, magugas, punto, magdigamo na po siya mga anak. E naguli siya bana, magdigamo na po siya mga labang siya mga hugas. Miabot ang usa ka buwan, nindol sa Ginoo Lord. Pwede mong ibalik ni mo nga akong sitwasyon, Ginoo. Kay kapoy, pwede ning babae, Ginoo. Inganga siya sa Ginoo. Kapuya ning magdigamos siyang buntag, Lord. Nya atod sa akong anak, uli, manghugas pa ko, maglaba, mangilos pala yung akong asawa, Lord. Tapos, trabahuan. Pwede bang balikon yung mga sitwasyon sa akong kinabuhi, Ginoo? May tubag pa ng Ginoo. Nagumangan mo ko panganak. Anak, Ginoo. Kaya siya may nabayin. Ingon ang Ginoo nga, o niya na lang pabalikon ang sitwasyon yung sa kinabuhi kong mga anak na ka. Nabayin man siya. So ang punto mga igsoon, ang kalipay sa ganito pag pili. Muna kung naa ka ng sitwasyon, what if wala giabi niya o pagmalipayon ang bana kung mabaylo ang iyang sitwasyon sa iyang asawa. Na sa iyang pagbaliw sa sitwasyon, iyang nasinati kadili ni siya magmalipayon kay mas dubli niya ang iyang paghago. Muna kung unsa ang naan mo karon, kung asa kang sitwasyon karon, pag malipayon ka na sitwasyon, kaya ang kalipay, pagpiling na siya. Narani mo magpili ka, mamalipayon, baka masipit ako nito, tibok adlaw. Narani mo kung mamalipayon, baka kasi papanguyab ba niya, lipay kasi papanguyab niya siyang asawa. Siyang ex dahil, asawa naman niya. Lipay kasi ng uyab, kasi sige siya katulog buwang, sige siya pamisita, pero naminyo na siya, ang niyang kalipay nawala na.
So ang kalipay lagi dili na sana panghitabo sa imong kinabuhi, kundi ang kalipay pagpili. Muna kung naka sitwasyon nga nanguyab pa ka, lipay jud ka. Ana nga good luck matul pa nila. Ni pag maabot na kas kay ninyoon, diha na jud mo masulayan unsa ning tinuod niya kalipay. Kaya kalipay pagpili mga igsoon. Gipili man nimo nga minyoon siya. Sud kas kay minyoon, lisod man jud kami minyoon. Ana nga choice nimo nga mong sayos kabuntagon, mata ka, trabaho ka, malipayon ka, bakalang biyahe ka dadlaw, no? Hindi mo man ang isudlan. Lord, pilihan ako mamalipay kay mubo, raming kinabuhi, masige pa tagtaguol. Na, kay problema, wala ka na ko wala ko gi-erase ang problema nimo sa mong kinabuhi karon. Pero choice man nimo pag sige magkagunaw na sa imong problema o maglipay ka sa Ginoo, magampo ka. Di ba? Ang igsoon ng kinabuhi mubo, ano yung kaayo niya, kanang mubos kinabuhi, sige rin kagaguol sa tibok imong kinabuhi. Mingon si Lord, kumusta man ka dito, Leo? Kapoy ng kinabuhi, Lord, oy. Kung ingon si Solomon, may pagwala ko na tao kay kining kinabuhi. Kapoy kaayo. Naman, gitilawan ni Solomon tanang babae, 1,000 ka babae ko nang iyang giwanan. Kadato, nasulayan niya. Ang bahandi, nasulayan niya, tanang ginasulayan niya, pag sa katapusan, useless ang kinabuhi pag wala kay Ginoong igsoon. Amen? Wala nga, sa itong kinabuhi, ingon ang Biblia, 1 Timothy, 1 Thessalonians, be happy in all circumstances. Tanang pangitabos kinabuhi, pag malipayo igsoon. Tanang pangitabos kinabuhi, na ay katuyuan ang Ginoo, anong nahitabo na silang kinabuhi. Amen? Manang kita magpalipayan, sige, pag di pa yung kalikayan nga, ay panahon sa mabikil mo duwa, ay panahon din niya, murag mag-uol juga, ay panahon niya, problema juga, pero it-twist ang yung panguna-una ba? Nakasabot pa sa punto, it-twist yung panguna-una ba? Ano kita, kaaway, kitahay mo niya, yung panguna-una ba? Padahal lang yung sigaw, ano, yun ang maglipay, uy, bahala kung mag-away, basta kayo, ati panahon niya maglalis mo siya, niya, usay masungot ko niya, usay masungot siya nako. Uy, mo niya, I love you. Sa ba, dili yan ako gusto nga may love you. Ako saya, sorry nga na. Pero ako, pilion na naman. Dili man ako gustong pilion na masigimik away tibok adlaw. Ako ito naging pugos, balag kontras kung gusto. Kaya ang kalipay, isa choice man. Diba? Kung mga maot ng mga itapos kinabuhi. Hitabo naman, ang ano, mag-ut mo ta. Ano kung pagpinta lang mo din ni Mark J. ni Kuya Kenneth? Dagan niya kay mga pangitabo nga murag kana masukop ito ko nila kay nasayop nila paghimo ba. Hitabo naman na hitabo naman na mag-uol pa mangga dito no. Hindi ako say mahimo nga kuan kung sa dila na siya. Kaya ang kalipay pagpili igsoon. Ayo paabuta sa imong kinabuhi nga anak pa ka malipay kung madato na ka kung wala na problema sa kinabuhi. Magkadaghan mo din ang problema sa kinabuhi. Muna, ang imo na diyong buhaton, piliang maglipay ka. Amen? Nang paglingon, piliang maglipay ka sa imong kinabuhi. Okay, kaduha nga punto, ang tinuod niya kalipay ang mga lagad sa Ginoo. Nga naman, ingon ang verse 11 kanina, bulahan ka mo kung biay-biayon o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Muna yung punto igsoon. Ang tinuod niya kalipay ang mga lagad sa Ginoo. Nga naman, igsoon kining pagpangalagad sa Ginoo dili lali o dili sayon. Ang journey natong mga lagad ka sa Ginoo kay sa pagkatinuod lang pag mga lagad ka sa Ginoo mas mudagan o mas mugrabe ning atong pagsulay sa kinabuhi. Testingan ka sa Ginoo kung asa puto ang imong pagtuo kadasig sa Dios. Pero ang punto igsoon dapat mag-focus ka sa Ginoo. Muna technique lang. Dagan juga magpagsulay nga maagian. Ako nga pastor, nangalagad ko sa Ginoo for 11 years. Mubo pa na kayo, pero dagan ako na experience nga mga disappointment, discouragement nga nangalagad ko sa Ginoo. Dagan mga panahon nga gusto na kong muundang sa pagpastor o mga lagad sa Ginoo. Pero one thing lang ako lipan, anong kung muundang ko mga lagad sa Ginoo. Sila gani nga wala sila sa kamaturan, dasig sila nangalagad gani silang gituuhan. Kita pa kaha nga nangalagad kas tinuod nga Dios unya. Tinuod nimo gituhan ano undang man ka. Di ba?
Munang focus sa Ginoo mga igsoon. Amen. Kanang tulod nga kalipay diha sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo naman. Kaning mudaghan pa ning tentasyon, discouragement, disappointment sa kinabuhi. Manang focus ra gyapon sa Ginoo. Igsoon dasi sa matag usapit ako muhuan, bahalang mag-antos ta sa pagbuhat ug maayo. Basta igsoon nalipay ang Dios sa atong mga kinabuhi. Kini magbuhat kag maayo pag-antos man ni. Ano man? Sa una man gud atong kinabuhi na anan tag pagbuhat og sala. Karon gi-adjust nato ang atong batasan, atong kinabuhi nga magbuhat sa mga butang nga di nato ganahan, di ba? Do you think mga tanan man ako pastor, mabasa ka Bible, malipay pa ka sa tanang panahon dili oy. Tao ra ba ko, nay panahon nga di ko ganahan mabasa ay ko gram moampo, pero ako ning gibuhat igsoon nga naman. Pamani kalipay sa Ginoo igsoon, gustong maghari sa atong kinabuhi. Amen. So muna nga igsoon, bahalang mag-antos ka sa pagbuhat ug maayo basta ka nalipay ang Dios. Napay usa ka saying nga nagingon, enjoy now, suffer later, or suffer now, enjoy later. Bahalang nag-antos ka sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo basta ka nalipay ang Ginoo igsoon sa imong kinabuhi. Pag-antos ka oy kay gusto kang sa una palahubog kayo ka nya. Karon na Christian na ka, di na ka paingon pastor. Ano pa yun sa Biblia? Sala man ang pagbububog. Nya, mag-antos ka, kay ganahan hindi ka mo shock yun. Hindi na pwede kay sala man doon na siya. Mag-antos yun ka. Kanang ka mabuhat o mutanaw kay malaway kay mga butang kay mo hindi ganahan mo sa una, mag-antos ka kay pero di na mo juga dapat magtanaw kay naman sala man doon siya. So naka-gets mo sa akong point. Na yung mga butang sa itong kinabuhi, so dapat itong antoson para mahimaya ang Diyos sa atong kinabuhi. Kaya wata nang alagad sa tao, nang alagad ka sa Ginoo. Manang ayaw mong kahadlok kung si pastor makita nyo nagbuhat mong sala, kahadloki ang Diyos sa tago kung ang buhat ang sala kay si Lord. Ingon ang Biblia, igsoon ayaw kahadloki ang tao na may mulaglag sa lawas naman. Pero kahadloki ang Diyos nga nakita nato sa tago na naman siya ang mulaglag nato sa lawas o sa kalag nato sa kalayos interno. Manang dasi sa matag-usa mga igsoon na makaskaluya na mas kabukaton kanang i-enjoy gyapon ang kinabuhi kaya papangalagad sa Ginoo sumoy moy tinuod nga kalipay kung Kristo anon ka. Amen. Manang igsoon sa atong kinabuhi ako mag-encourage nga ayaw taganahan sa saad sa Ginoo. Pero di taganahan mag-antos og musulod sa mga pagsulay igsoon. Walay mo apel sa contest kung walay disiplina o walay kontra. Diba? Muna nga dasig, ingon nga Kristohanon, ayaw bilit ang mga lagad sa Ginoo tungod sa panalangin. Kung ganahan mga ganing panalangin sa kinabuhi, i-expect dyan nga na i-disiplina nga umuhaton na ako'y mga pagsulay, na mga kining problema nga mabot sa imong kinabuhi, mga igsoon. Kaya nga naman, walay mingapil og sports na walay pagsulay o walay disiplina nga imong encounter. Amen? Kung gusto ka kung gusto ka og kanang promise mga saad sa Ginoo nga imong maangkon sa kinabuhi, dawata ang mga pagsulay, mga pag-antos sa kinabuhi. Kay mo refine nimo nga mahimo kang mature, mahimo kang lipon sa Ginoo. Matod pa ni Pastor Brado nga wata nang alagad sa Ginoo nga mahimong pabibig kuno. Dili pwede nga nangalagad ka sa Ginoo nga mahimo kang Christian nga huyang. Tagaan kag pagsulay kuno sa Ginoo para mahimo kang lipon, imong pagsalig, pagtuo sa Ginoo. Mga igsoon kini papangalagad sa Ginoo palahutayay ni dili siya padasigay palahutayay. Amen. Sa una daghan kita sa ubos karon nagkagamay gid ta. Kini papangalagad sa Ginoo palahutayay ni siya bahala kung nangundang nang uban padayon igsoon nga naman ang papangalagad sa Ginoo palahutayay ni siya ug wa ka nagbase sa nangalagad tungod kay nangalagad ko sila pag kumundang magani sila paday pangalagad sa Ginoo kaya imong igialagaran si Lord pagpili tao. Amen. Ano igsoon akong hangyo tanan sa pagtuko sa ulog yun sa mga mata makampot ta. Ingon ang 1 Peter chapter 4 verse 12 to 16, igsoon ayaw kahibulong ko nang mga pag-antos kay mong naantos karon. Ingon ang padayon nga bersikulo nga hinaot nga way nag-antos nato tungod di kita mumuno o nagbuhat og sala. Apan paglipay Ginoon kay nag-antos ka nang buhat ka sa bubuton sa Ginoo. Igsoon dili man nalit ang imong giantos karon. Usahay din nimo madawat ang mga pagbiay-biay, mga paglutos sa imong isikataon ini mga panahon na. Gani
Sila nangalagad ka sa Ginoo, daghan pa hinuon ang imong pag-antos, daghan hinuon ang imong problema sa kinabuhi. Ayaw ka give up. Padayon igsoon sa imong gisaligan. Ngano man ang gusto sa Ginoo nga nakay kasing-kasing mo padayon nga mosalig diha niya. Sagdi lang o sa daghang mga panahon nag-antos ka. Salig lang sa mga saad sa Ginoo, salig lang na Dios maglingkod sa ato ba. Wala ta naginusara igsoon. Murang balag kapoy ni mga lagad sa Ginoo, kapoy mubasa Biblia, kapoy magampo. Una-hunaa lang igsoon nga kanang imong gibuhat para na sa Ginoo. Mo na tinuod niya kalipay sa kinabuhi. Mo nang pagampo sa mata usa nga kitang tanan igsoon kini mabatunan nato nga ang tinuod niya kalipay igsoon pagpili o ang tinuod niya kalipay ang mga lagad sa Ginoo. Ayaw kasuya sa uban kung nagbuhat sila sala. Ayaw kasuya sa uban kung nagbuhat sila kanang binuang igsoon. Ayaw kasuya kay kanang ilang gibuhat kalaglagan na sa impierno sa umabot nga panahon mo nang samtang may kinabuhi ta ibutang si mga nahuna nga kining pagpangalagan sa Ginoo imong seryosoon, kining pagpangalagan sa Ginoo imong himuon nga kalipay sa mong kinabuhi kay wala ang maghatag natud kalipay kun dili ang Dios lamang. So tiyan ka na pagbalik dili kwarta, dili bisyo, dili tawo maghatag nimong kalipay kun dili ang Dios lamang. Inaot na kasabot ang tanan igsoon nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo mo ni tinuod niya kalipay sa atong kinabuhi makampo. Ginoo Dios nga labing gamanan, salamat ni Lord sa mga kinabuhi Ginoo. Bako ka hibaw sa imong gipangagian sa mga matag membro ani nga simbahan na o Dios. Gani siguro ni mga tawo Ginoo nga wala na nagsimba karon tungod kay naa sila mga paglutos nga nasinati sa ibang tawo. Siguro gikapuyon sila paminaw. Okay ba Lord? Tingali tungod sa mga problema sa kinabuhi. Usahay Lord, ilang una-una nga mas masulbad ang ilang problema kung buhaton nila ang ilang the best. Siguro Ginoo dahil sa mga panahon nga muatake ang mga pagsulay sa kinabuhi mo nang malimtan ka na Ginoo. Manang pagampo o Dios. Kinsa man karon ang nagnaas mga pag-antos, naas mga paglutos, mga problema Ginoo. Lord, padayon kang maglingkod. Padayon ka maghatag kalipay o Diyos sa mga kinabuhi Ginoo. Kaming tanan Lord, daghan mig mga lain-lain mga pagsulay nga ma-encounter sa matag adlaw. Mo nang tabangi gid ni Ginoo. Kay bawo ko Ginoo nga dili minimo pasagdaan ni biyaan na mga saad nimo Lord nga sa kanang ubanan minimos mga pag-ampo, ubanan minimos mga pagsulay. Salamat Ginoo nga bisan sa mga pagsulay sa kinabuhi ma-encourage, kanabitang mahibalaan niya po na nga wala laing Diyos magluwas ka na magikan sa mga pagsulay kundi ikaw lamang. Muna nga Lord, hindi nga mga padayon ng papangalagan nimo sa mga ma-encounter ng mga pagsulay Ginoo. Lord, di ko na biya mi Ginoo kay tao ra mi maluyang mi ma-discourage po. Muna tabangin ni Lord nga sa bisan sa mga pagsulay sa kinabuhi ang mga mata pagtuo matutok lang diha kanimo. Kay ikaw man ang kalipon maghatag ng magkadasig sa pagpadayon mga langgan ni mo Lord. Among isalig itong yan diha kanimong tanan, gipasalamatan pinagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, morning son, parayon ta sa atong dividing session.